Pinaagi sa unveiling of commemorative plaque. Mahinayon na gyud ang dugay na kayong gipangandoy nga tulay padulong sa Samal Island. Hilabi na nga nagkasinabot na ang gobyerno sa Pilipinas ug China sa disenyo sa tulay nga 3.98 kilometers ang gilayon nga manukad sa Arcastillo daang Maharlika Junction nga mag-connect sa circumferential road sa Barangay Limaw, Igacos. Gipunduhan og 23 billion pesos ang proyekto. Sumala ni DPWH Secretary Manuel Bunuan ang toll-free 4 lanes Samal Island Davao City Connector magpakunhod sa oras sa biyahe padulong sa isla o vice versa ngadto sa 5 minutos. O gibana-bana ang 25,000 ka mga sakyanan ang magbiyahe niini kada adlaw. Tungod sa proyekto, mas mulambo pa og maayo ang ekonomiya sa isla ug paspas ang biyahe sa mga produkto. Kini ang unang loan agreement sa Pilipinas ug People's Republic of China para sa infrastructure project nga dumalahon sa DPWH Unified Project Management Office. Usasab kini ka flagship project ubos sa Build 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 program nga sugdan karong tuiga o gikatakdang mahuman sa tuig 2027. Ang seremonya gihimo sa Department of Foreign Affairs Main Office sa Roxas Boulevard, Pasay City. Nga gitambungan nila Chinese State Councilor o Foreign Minister Wang Yi, Ambassador Huang Zilian, DFA Secretary Enrique Manalo ug DPWH Secretary Manuel Bunuan ug Undersecretary Emil Sadain.